Sa gamayng balay nga puno sa handom, dito nagsugod ang among panaw. Si mama nagmata sa wala pa ang adlaw, nagampo nga luwas ang tanan matag buntag. Si papa naglakaw nga puno sa paglaom, bisa ng sapatos halos nagisina. Gigutom ang tiyan apan wala gyud mo sulti, kayang kalipay na mo maoy iyang bahandi. Daghang gabi nga walay igong kaon, apan puno gihapon ang among lamesa. Dili tungod sa daghang pagkaon, kundili tungod sa gugma nga walay sukod. Ang panalangin sa pamilya dili makita sa bulawan, kini anaa sa mga kamot nga gikapoy, nga wala gayud mipasipala. Ang panalangin sa pamilya, ang pagampo sa amahan o ginahan, bisan mo bundag kang ulan sa kinabuhi. Ang Ginoo maoy among dalangpan. Nidako kami uban sa ilang sakripisyo, mga damgo nga ilang gisalikway, aron ang kaugmaon sa ilang mga anak mahimong mas hayag kaysa kagahapon. Usahay na suko kami sa ilang tambag, naghuna-huna nga dili sila kasabot, apan sa paglabay sa daghang tuig, nasabtan na mo ang ilang kahilom. Ang matag kunot sa ilang nawong mga pahina sa ilang gugma, ang matag luha nga ilang gitago, nahimong kusog sa among kinabuhi. Ang panalangin
adunay kahayag, apan adunay luha nga gitago. Murag nag-ingon sila sa hilom, salamat anak, wala mo na mo usiki. Ginoo, salamat sa among pamilya, bisan dili hingpit ang among kinabuhi. Himong gugma ang nagbukos namo sa matag kasakit o kalipay. Kon adunay mahuyang ligo na siya, kon adunay nasayo pasaylo asya, ayaw tugoti nga mabungkag ang among panimalay. Kay ikaw ang sentro sa among gugma. Ang panalangin sa pamilya, ang tingog ni mama nga nag-ampo. Ang panalangin sa pamilya, ang kahago ni papa matagadlaw. Bisan asa pa kami danon sa panahon, mobalik gihapon ang among kasing-kasing. Kayang balay nga puno sa gugma, mao ang labing bililhon na panalangin. Kung moabot ang adlaw nga mingawon ko nila, ang ilang mga pulong akong hinumdoman. Anak, ayaw biyaa ang Ginoo, kay siya ang dili kayod mo biya kanimo. Kung mahulog ko sa kaluya, ang ilang pag-ampo akong madungog. Murag hangin nga naghagkan sa dughan, nga nagdasig sa akong pagpadayon. Ang panalangin sa pamilya, mao ang gugma nga walay katapusan. Bisan ang panahon mo labay, dili kini mapapas sa kasing-kasing. Salamat mama sa walay. Sa gamayng balay nga hinimo sa kahoy, dito nagsugod ang among kinabuhi. Bisan walay bahandi nga mapanghambog, adunay gugma nga dili mapulihan. Kada buntag adunay pagpasalamat, sa matag gabi adunay pag-ampo. Ang tingog ni inahan puno sa paglaom, si amahan nagluhod uban sa kalumo. Dili perpekto ang among pamilya, daghan usab mig giagian nga kasakit. Hapan ang Ginoo maoy sentro sa tanan, busa wala gayud mi napukan. Nakadungog pa ko sa tingog ni mama, anak ayaw gyud kalimti ang Ginoo. Ang pulong nga iyang gibiling kanako, maoy suga sa akong paglakaw. Si Papa bisan
gikapoy sa trabaho, mopiyong sa mata ug mag-ampo gihapon. Ang iyang kamot nga puno sa samad, gipataas ngadto sa langit. Ang among lamesa usahay walay daghan, usa lamang ka sud-an ang among kauban. Apan puno sa kalinaw ang among panihapon, kay ang panalangin dili masukod sa kadaghan. Kun kusog ang unos nga moabot, kun ang luha dili na maihap, magkupot lang ta sa kamot sa Ginoo, kay siya dili mo biya bisan kanusa. Ang balay nga gitukod sa pagampo, dili matumba sa kusog nga bagyo. Ang gugma nga gitanom sa Ginoo, mopabilin hantod sa hangtod. Bisan ang panahon mag-usap-usap, ang mga anak manglakaw sa lain-laing dalan. Ang pagtuo nga kitudlo sa ginikanan, mobalik gihapon sa among kasing-kasing. Nidako mi nga adunay damgo, matag usa adunay kaugalingong panaw. Apan sa matag lakang na among gihimo, ang Ginoo gihapon among giuna. Adunay mga adlaw nga napildi mi, adunay gabi nga walay kahimutan. Apan ang Biblia nga daan sa among balay, nagpahinumdum nga adunay paglaom. Ang mga luha nahimong kusog, ang kasakit nahimong pagtulunan, kay ang matag pagsulay nga among giyagyaan, mas nagpalikon sa among pagtulog.
Sa dihangang panahon, miusap nang lakaw ang mga anak sa kalibutan. Ang matagos sa adunay kaugalingong damgo, apan ang pagtulunan wala gayon mawala. Ang daang lamesa nagpabiling hilom, wala na ang katawa sa matag panihapon. Apan sa kasing-kasing sa amahan o ginahan, nagpabili ng paglaong nga magkahiusap, pag-usap. Usahay ang telepono na lang ang tingog nga makapahinumdum sa nagkalayong pamilya. Ang kumusta na mo, puno sa gugma, bisan gilain na sa panahon ug lugar. Ang mga apo, wala na makaila sa kahoy nga ilang gidad-an sa una. Apan ang pag-ampo sa ilang mga ginikanan, nagpadayon sama sa nagsiga nga suga. Ayaw kalimti ang gigikanan, ayaw biya ang mga pagtulonan. Kayang balay nga gitukod sa Ginoo, mao ang dalang pan sa matag kaliwatan. Balik sa balay nga adunay pag-ampo, diha makita ang tinuod nga kalinaw. Ang bandi mahimong mawala, apan ang dugma sa Diyos dili gayud mapapasko. Ng kalibutan puno sa kasamo, ayaw kahadlok sa pagpadayon. Kaya dunay amahan sa langit nga kanunay nagulat sa imong pagbalik. Adunay adlaw nga nahulog ang usa, tungod sa sala ug mga sayop nga desisyon. Nahilayo siya sa iyang pamilya ug nalimot sa pag-ampo sa Ginoo. Apan bisan unsa kalayo ang iyang gilakwan, wala siya mobiya kaniya. Kayang gugma sa Ginoo walay sukod, kanunay nga andam mo pasaylo. Niduko ang anak uban sa paghilak, nangayo ug kapasayloan sa Ginoo. Ang iyang luha nahimong bagong sinugdanan, sa kinabuhi nga gitugian pag-usab. Gidawat siya sa pamilya nga malinawon, walay kasuko, walay pagdumot. Kayang balay nga gitukod sa pag-ampo, puno sa grasya o pagpasaylo. Kung ang usa mahuyang, ang uban mo tabang sa pagpabarog. Kung adunay naghilak, ang tanan magampo alang kaniyay. Kay lilang dugo ang nagbugkos, kun dili ang gugma sa Ginoo. Mao ka na ang sikreto sa pamilya, nga dili gayud mabungkag. Ang balay nga gitukod sa paggampo, mao ang balay nga puno sa milagro. Bisan pila ka unos ang moabot, ang Ginoo mao ang among kusog. Ang amahan ug ginaan nagtanom og pagtuo, nga namunga sa mga anak ug ang matag kaliwatan nga mosunod. Magdahig gihapon sa ngalan sa Ginoo. Kung mobalik ang adlaw nga magkita kami, mag-uban pag-usab ang among pamilya. Magkupot sa kamot ug mag-ampo, nga adunay luha sa kalipay. Kayang balay nga gitukod sa paggampo, dili lamang balay sa yuta, kun dili usa ka panimalay nga gitukod sa gugma sa Diyos. Padayon ang pag-ampo, padayon ang gugma, padayon ang pamilya, hangtod sa kahangturan.
daghang katuigan. Mitunob ang panahon sa among panimalay. Ang mga dingding nilumana, apan ang pagtuo wala gayud maluya. Ang Biblia nga kanunay giablihan, nidilaw na ang mga panid nini, apan ang matag pulong nga among nabasa, nagpabiling nga buhi sa among kasing-kasing. Ang lingkuranan ni Amahan nagpabiling bakante, ang iyang tingog akong gimingaw, apan sa matag higayon nga ako magampo, murag ani ara gihapon siya sa akong kiliran. Ang pahiyom ni Inahan wala na makita, apan ang iyang gugma nagpabiling sa matag kaayohan nga akong nabuhat. Nakita ko ang iyang mga pagtulunan, ang tanan dinhi mo agi lamang, ang kinabuhi sama sa huyop sa hangin, apan ang gugma nga itugyan sa Ginoo, dili gayud mawala hangtod sa kahangturan. Ang balay nga gitukod sa pag-ampo, nagbarog bisan nilabay ang panahon, kayang haligin ini mao ang pagtuo, na walay unos nga makaguba. Bisan wala na ang atong mga ginikanan, ang ilang pagampo nagpabilin, murag kahayag nga nagagak kanato sa matag lakang sa atong kinabuhi. Karon kami ng mga ginikanan, may kaugalingon ng mga anak, ang among nadawat nga panalangin, among gipadayon nadto kanila. Matag gabi among gitigom ang pamilya, aron sa pagampo maghiusa, kay gusto namo nga sa umabot dili mawala ang among pundasyon, dili na mo ikabilin ang daghang bahandi, tingali walay dako ngayuta o balay, apan adunay usa ka bililhong panulundon, ang pagtuo sa buhing Diyos, kayang bulawan mahimong mga laya, ang salapi mahimong mahurot, apan ang pulong
kasubatan nga mo sunod. Among isugilon ang imong kaayo, kay ikaw o Diyos ang sentro sa